Kung empleyado ka o gusto nimo sudlon ang pagninegosyo, timan ini. Ang negosyante, usa ka tawo nga na-take full responsibility sa tanang panghitabo sa kinabuhi niya. When you take full responsibility, nagpasabot ni na you take control of your life. Nasabtan niya na ang success nagdepende kung unsa iyang ginahimo karon. Nakasabot siya na responsibilidad niya ang panghitabo sa iyang kinabuhi karon. Tungod ana, you stop blaming others, you stop making excuses, and you start taking action. If karon gani nga empleyado pa ka, kanunay ka nagreklamo sa imong boss, nagamay ra siya magpasweldo nimo, ug nagreklamo ka kanunay na wala gyud ka ni uswag sa kumpanya nimo karon, na dili gyud ka muuswag. Kay tapulan kay ka ug wala kay gibuhat para muuswag ka diha nga while empleyado pa ka. Kay wala man ka nag-take og responsibility sa imong paglambo sa imong kinabuhi. Pero kung empleyado ka na nag-take full responsibility ug nagtuo ka na ang success kaya nimo abuton ug kontrolado nimo ang imong kinabuhi ug nagkugi ka ug naa kay gibuhat para matuman ug mahitabo ang imong mga pangandoy, hinay-hinay gyud na maabot nimo ang success na para sa imo ug mao ni ang paagi na makalingkawas ka sa rihas sa pagkaempleyado ug magdala nimo na mahimo kang successful na negosyante.